Bisan unsa pa imuhang mga achievements sa kinabuhi nga nadato ka, ayaw itugot nga usbon sa salapi imuhang batasan. Wala kay katungod mo biay-biay sa tao nga ubos nimo. Sayon-sayonon sa pagsaway nga hampas lupa. Feeling sa imong kaugalingon nga walay kamatayon. Usahay na ay signal ang kahitasan nga leksyon sa kinabuhi para ma-aware ka nga tanang butang sa kalibutan nga anaa kanimo gipahuwam ra na ug dili nimo madala kung mamatay ka. Kanang mga kalamidad, bagyo, baha, tubig nga nag-apaw, ang ubang mga puloy-anan nga ilahang gipuy-an nga maoy hinungdan sa pagkaguba sa ilahang mga butang ug usahay mubawi sa kinabuhi sa mga tao. Ang imong mga mahalon nga butang nalunod lang sa baha o di ba kaha kinabuhi sa usa ka tawo. Mao nga bisag unsa pa ang imong kahimtang sa kinabuhi nga nadato ka man or unsa pa ang imong mga na-achieve sa imong kinabuhi. Ayaw pangyatak sa tawo nga ubos nimo. Ayaw palabig pagdaog-daog sa imuhang isig ka tawo, imong biay-biayon. Ayaw itugot nga usbon sa sapi imuhang pagkatao. Magpabilin ka nga maayong tao. Kay usahay ka ng panahon sa mga kalamidad nga wala na laing mahuna-hunaan kung unsaon pagluwas sa imuhang kaugalingon or sa imuhang pamilya tungod sa kalit nga pagsaka sa tubig kay kabalo ka nga tanang mga butang nga anaa kanimo diri sa kalibutan gipahuwam ra na sa kahitasan ug dili nimo madala kung bawion na ang hinuwaman nimong ginhawa. Pwede bawion sa kahitasan ang tanan bisan kanusa. Kung dili nimo gamiton sa maayong pamaagi, kana tanan mawagtang. Amping, God bless you.